aduna ko'y nabasahan nga istorya, no? Sa nasod ko nung sa India, aduna sila'y unusual nga pamaagi sa paglitag og mga unggoy gamit ang lubi. Ang ilang pagabuhaton, kining lubi, himuan nila kini og gamay nga lungag, igo ra gyud mosulod ang kamot sa unggoy. Unya sulod sa lubi, butangan nila nig mga mani o mga pagkaon nga ganahan ng unggoy. Unya kining lubi, ihikot nila sa punuan sa kahoy. By nature, kuryoso man gyud ng mga unggoy. Ug sa dihang makita na sa unggoy nga adunay pagkaon, iya kining ilusot ang iyang kamot. Apan ang problema, kay kung mahawiran na ni ganani ang pagkaon, dili ni kini ka maumubuhi. Mao nga dili niya mabira ang iyang kamot, muhuot ang iyang kamot sa lubi. Sa laktod nga pagkasulti, malitagan ang unggoy dili tungod sa pagkaon, kundili sa iyang attitude toward sa pagkaon. Kay dali raman unta siya makabuhi. Iya raman untang buhian ng pagkaon, makabuhi na siya. Ug tungod lagi sa iyang attitude, madakpan na hinuon siya, kay dili man siya mubuhi sa pagkaon. Ako kining napaambit mga kaigsuunan, kay adunay similarity sa kinaiya sa unggoy ug sa tawo nga gihisgutan sa atong ebanghelyo. Kay sa dihang gihagit siya ni Jesus, nga ibaligya ang iyang katigayunan ug ipanghatag sa mga kabos, nalugmok ang iyang kasing-kasing ug masulubanon nga may pahilayo kang Jesus, kay dili kini niya mahimo. Attach kaayo siya sa iyang bahandi ug katigayunan. Apan ang pangutana, lisod bagyod sa dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios? Mga kaigsuunan, dili ang bahandi o katigayunan ang sumbanan, kundili ang attitude sa tao mahitungod sa bahandi o katigayunan. Kay daghan kong nahimamat nga mga sapian, mga adunahan, apan kamao sila mo paambit sa ilang mga grasya. Daghan sab kong nahimamat nga mga kabos, apan hakog kaayo sa mga butang nga ilaha. Sulaktod nga pagkasulti, it doesn't matter whether you are rich or you are poor. Ang importante, ang imong attitude sa imong mga bahandi o katigayunan. Usa ka hagit mga kaigsuonan agig pagtapos sa atong hamubo nga pamalandong karon. Sayod kitang tanan, nga bisan pag unsa kadako ng imong kwartas bangko, unsa kadaghan ng imong kwarta, unsa kadako ng imong bay, unsa kadaghan ng imong kasakyanan, unsa kanindot ng imong biste nga gisuot, dili kana nimo madala kung mawala na ka ni ining kalibutana. Bisag 5 centavos, wala gyud tay madala kung mga matay tang tanan. Mao ang hagit, learn to be grateful, learn to be thankful, and learn to share your blessings. Amen.